Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Matud pa kana sa Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo alang kon sa pulong sa kamaturan. Segundo Timoteo 2:15. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ako nang basahon ng pipila ka mga bersikulo nga ikinahanglan sa atong hinumdum. Psalm 84:11. For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good things will be withheld or withheld from them that walk uprightly. Psalm 84:11. The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not want any good thing. Psalm 34:10. The fear of the wicked it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted. Proverbs 10:24. Evil pursueth sinners, but to the righteous good shall be repaid. Proverbs 13:21. A good man obtaineth favor of the Lord, but a man of wicked devices will he condemn. Proverbs 12:2. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. He that trusteth in his riches shall fall, but the righteous shall flourish as a branch. Proverbs 11:28. So that a man shall say, verily there is a reward for the righteous. Psalm 58:11. Karon atong andamon tong kaugalingon sa dili pa kita sugod gyud sa atong pagtuon niining adlaw. Susihon natong kaugalingon kung napa ba kita mga sala nga nahimo niining adlaw. Sukad niya itong pagmatag yun nato ug hangtod niining higayuna. Kung na kita may numduman nga mga sala, ato ka nang isugid, hinganlan, ato kining admitihan nga ito sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya si mong kinabuhi, gidapit ka, nga imong gamiton ka ng imong kabubuton sa paghimog desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Aron ikaw maluwas o mag-uban usab ikaw nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, niini na sa mga laing higayon nga imong
paabot ka namo Dios, imo pa kami gipabuhi gumikan sa imong plano nga nagalihok pa sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi nga niya dinhi sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Uban ni kami ning adlaw, Dios, tultuli kami o ipatinaw pag-ayo ang imong dugang mga kamatuoran nga among pagatun-an o aron kini among ikadugang sa amon nang napundo ng mga pulong sa Dios dinhi sa among kalag. Salamat nining grasya pagtuon sa pulong sa Dios ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube. Kini grasya nga among giangkon. Salamat o Dios, ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan na niya sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niya pag kita magadupot sa atong tunanan the Doctrine of Divine Guidance, ang doktrina, pagtulunan bahin sa Dios nun nga pag-agak, paggiya o pagtultol kanato nga iyang mga anak, iyang mga katawan. Ug ato nang nasayran nga kita mga tinugyanan na karon sa anak sa Dios, human nato dawata siya nga atong manluluwas o nadugtong nahiusa na kita kaniya. Gawas panihana kita gihatagan ng kinabuhing wala na katapusan. Kita nahimo ng sakop sa arianong panimalay sa Dios. Kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. Kita na tao na pag-usab. Kita luwas na pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo nga mo'y nagatabon sa atong mga sala. Kumika niya itong gibuhat ni Ginoong Hesukristo ang kaluwasan dito sa cross. O ang atong ngalan na suwat na dito sa Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi. Ug mao kaniyang mga pipila ka mga benepisyo nga atong nadawat human nato dawata ug tuohi si Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Ug ingon nga mga anak na sa Dios gikinahanglan nga agakon gyud ta sa Dios, tultulan gyud ta sa Dios, giyahan kita sa Dios ug ato lamang ilhan, masabtan, makatunan kining mga butang nga pinaagi sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Dili kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuoy, kundi sa adlaw-adlaw on a daily basis. Aron gyud masilsil ang mga kamatuoran dinhi sa atong kalag. Kaya ang Kristohanong pagkinabuhi usa ka matang sa pangunahuna. It is a mental attitude. Kining Christian life is a mental attitude. It is a system of thinking. Mao na nga gikinahanglan mga sudlan gyud ang atong panghuna-huna sa huna-huna sa Dios. 1 Corinthians 2:16, huna-huna ni Ginoong Hesukristo. So mo nagatuon ta siyang pulong aron sa ingon niya na makatuna nato ang kabubuton sa Dios alang sa tong kinabuhi o sa mga angay natong magamit kung magatubang na kita mga suliran, mga kapaitan, mga lantuson, mga pagsuway sa kinabuhi. Kay diha raman nato kuha kining hinagiban batok sa ni mga butang atong atubangon sa kinabuhi. Nga kung wala kita kamatuoran din sa atong kalag, din unsa may atong gamiton. Mao kana nga gikinahanglan nga tun-an atong pulong sa Dios. In fact, mao man kini ang tugon niya diha sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao kini ang process. Mao kini ang protocol nga gitudlo sa Dios kanatong mga Kristohanon unsaon nato pagtubo diya sa grasya kay balo ni Ginoong Kristo. Pinagi lang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung mao ni nga atong gitun-an kining maong doktrina sa Dios nung pag-agak
o nahibaw na punta nga niya makita karon sa age of the church o panahon sa simbahan, laing nga ini mystery age, panahon nga tinago ingnon ta, or niya pagingan nga panahon kini sa angay-angay nga mga pribilehiyo, angay-angay nga mga kahigayunan, equal privileges and equal opportunities. O gawas panana, kining panahon na mo ni panahon sa apostasya. Ang apostasya ito nang nasayran nga duha kini ka Grigong pulong apostasya, ang apo departing from, nahilayo gikan sa, og ang stasya mo ang imong baruganan. So kung tapuon ka na silang duha, baruganan nimo nga nagkalayo ka gikan sa kamatuoran. Mo kini ang panahon nga bagang duot sa katawhan, believers and unbelievers. Mao kini ang atong ingnon ta one of the greatest dilemmas nga atong atubangon nga panahon kini sa apostasya, nga kadaghanan sa mga tawhan karon nagkalayo gyud sa kamatuoran. Uban gani wa nay kamatuoran og mao ni nakanudnod og samot dunot niining kalibutan nga atong gipuy-an. Actually kining atong kalibutan gipuy-an karon gidumala kini sa nagunang kaaway sa Dios kasi Satanas nga kanhi Lucifer ug ang iyang mga alalay nga nganlag mga demonyo nagasigig libot-libot sila aron sa pagunsa babag sa mga Kristohanon nga dili sila makatubo. Kita ba? Ila ka ng tumong, that's their goal nga they want to prevent us from learning and growing in the Word of God. Kanatong mga magtotoo, ngadto sa mga di magtotoo, mga unbelievers, ang ilang tumong, their goal is nga dili kini makadungog sa mayong balita sa kaluwasan silang mga di magtotoo. Kaya ron dili sila makadawat sa kaluwasan. You see? Mao kanay ang ilang common goal karon. That is their number one goal, to prevent believers from growing and to prevent unbelievers from learning and hearing the good news of salvation. Okay, di man na nato. So again, this is the age of apostasy nga atong gipuy-an karon, og daghan ang mga punto sa doktrina atong gitun-an niini, og nagsanga-sanga naman kini at niya pamangani kita magadupot karon sa bahin ni ining pagsakgaw nga mao ni sunod nga prophetic event nga gipahiluna kini sa Dios. Kitang mga magtotoo kuhaon man kita gikan dinhi sa kalibutan sa pag-abot niya na nga maong panahon sa rapture, ginganlan nag-rapture, paglabni, labnihon man ta ba, mao na nga gipaandam kita sa Dios, gipabuhi pa kita aron makaandam ta sa pag-abot na ni Ginoong Jesucristo sa pagkuha kanato. Dili pa siya motunob din sa yuta, yan ang rapture. Dili pa siya motunob dito sa bungtod sa Olibo, Mount of Olives, dili pa. Adto man siya motunob sa iyang second coming. Kini atong gisugutan mao ang pagsakgaw, rapture. Dili pa siya motunob. Adto lang siya maghuwat sa panganod, motagbo kita kaniya. Inigabot niya ng maong rapture. Will be raptured, all believers all over the world. Okay, mao ni atong biyaan kagahapon o ato kining padayon. Okay, niya pa man kita sa niining rapture, okay? O nagabarog kita niining doktrina nga the imminency of the rapture. Wa may nasayod kanus agi ni may tabo. Wa nasayod. Wa gani ang mga manulunda, mga kanang mga anghel, wa sila masayod kanus ang may tabo. Ang Dios ra.
You see? So, mo nang gabaro kita nining the doctrine of the imminency of the rapture. Ano sa maning imminency? Ang kind of imminency, mao ang pagpangandam, preparedness. Kay sigurado mang moabot. Kung wata mahibaw, then gikinahanglan nga andam kita sa kanunay all the time, right? Moabot siya in an hour when you think not. Kay kini kong rapture, gitandi kini og kanang kawatan, a thief in the night. Di man mo pahibaw ning kawatan, no? Nabay kawatan mo pahibaw. Muanha may unyang gabi sa inyong bahay, sakon ta mo. May mo pahibaw niya na. So you'll be caught unaware. So, I think kadto silang tanan nga early Christians na kinabuhi uban niya ng sense of imminency. It comes through so many places sa bagong pakigsaan in the New Testament. Diyan sa Roma 13:11 nagaingon kini sa in English, ha? Do this, that is love, and do no wrong to your neighbor. Do this, knowing the time, that it is already the hour. Mao na kini ang takna for you to awaken. Panahon na sa pagmata ikan sa inyong pagkatulog. Yung pagkatulog, espirituhanon na pagkatulog. Okay? Kay karon ang kaluwasan mas duol na kanato kaysa ni antong nagatuo lang kita. Ang gabi hapit ng mawa. It's almost gone. The day is near. Duol nang moabot ang adlaw. Therefore, let us lay aside the darkness, put on the armor of light. Let's behave properly, as in the day, not carousing, promiscuity, strife, jealousy, etc. May tingalig, you do act with this together. Sanglit mas duol na kita karon kaysa kaniadto to the final aspects sa atong kaluwasan. Yes, 1 Corinto 16. The very end, ang panapos diha sa versikulo 22, nagaingon kini. If anyone doesn't love the Lord, he is to be accursed. Ug niya, aniya kining pulong Maranatha. Ato man gisigutan kagahapon. Untranslated word which basically nakahulugan og O Lord, come. O Lord, come. Mo kini ang cry of the heart ni Apostol Pablo. Like ni Apostol Juan at the end of Revelation, siya nagaingon, even so come Lord Jesus. Mo na gisulti Apostol Juan. Now, nagkinabuhi sila in hope of Christ's return. That is why again, diha sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 10, they were waiting for His Son from heaven. Okay? They were consciously, eagerly waiting for Christ sa iyang pagbalik. They lived uban niya ng maong mahinamon nga pagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Now, diha sa katapusang kapitulo sa 1 Thessalonica 5:23 na ay benediction diha. Now, may the God of peace sanctify you wholly, and I pray, God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. And He is talking to them. You need to think about Christ coming. You need to be godly, virtuous, holy, pure. Okay, mubalik na si Kristo. And this epic
is going to happen in their lifetime. 1 Timothy 6:13, nagaingon, I give thee charge in the sight of God, who quickened all things, excuse me, and before Christ Jesus, who before Pontius Pilate witnessed a good confession. There's a verse 14 that thou keep, no, kining thou din si Timothy ang ipasabot, that thou Timothy keep this commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. Timothy, keep your life pure, padayon sa pagkaputli o way mancha hangtod sa pagbalik yun ni Ginoong Jesucristo. As if to say, He could come in your lifetime. Gani, you could sum it up diha sa Titus chapter 2 verse 13, nga diin ato kining mabasa, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Unsay nauna niya na? The grace of God has appeared, bringing salvation to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Now, kitang tanan should be living as if Christ could come at any moment. Okay? Ingon niya na ang ilang pagkinabuhi. That's how we are to live. Maugid unta. Moingon tagunta kay na may kabubuton lagi ang tao. Okay? Apan mo ako ni kabubuton sa Dios. Diha sa Filipos, atong mabasa sa Kapitulo 3, versikulo 20. Our citizenship is in heaven, from which also we eagerly wait for a Savior, the Lord Jesus Christ. Nagapaabot kitang tanan for the Savior to come. Tungod kay iyang pagabalhinon, pasabot o sabon o ilisan ang lawas. He will transform the body of our humble state in the conformity with the body of His glory, His resurrection body, at the exertion of the power that He has even to subject all things to Himself. Now, did Paul think he might die? Of course. 1 Thessalonians 5:9, nagaingon, for God hath not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Verse 10, who died for us, that whether we make or sleep, or wake rather, whether we wake or sleep, we should live together with Him. He thought He might die. He thought Christ might come, but He didn't. He didn't know. He might live till Christ comes. He might die. Wa siya may mabaho niini. Nakinig ang tugisgutan, may tungod ni Pablo. So, he didn't know. Nag-ingon siya nga to sa Philippians chapter 1, og Christ shall be exalted in my body, whether by life or by death. For to me to live is what? Christ. And to die is what? Gain. That's Philippians 1:21. Gain, ganansya. Now, having the desire, tinguha nga mubiya og makig-uban na diha kang Kristo is much better, mas labawang bintaha nga toward the end sa iyang kinabuhi in that wonderful final triumph og pagsaksi. 2 Timothy 4:6. Nag-ingon kini, for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Verse 7, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Verse 8,
Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love His appearing. Pagkalami, pagkanindot kayong pagasultiha. Right? Ani anak ko sinapos nga bahin sa kong kinabuhi, naibaw ko anak, manigingon niya. But he had hope na si Jesus moabot in his lifetime, nga hayan mahitabo ka na. But it didn't happen. Wa mahitabo. But all along, sa tanan og tibok niyang pagkinabuhi, he loved His appearing. His Ginoong Jesucristo kana. Naginamhinam kini si Pablo sa pagpaabot sa pagtungha na unya sa Ginoo. Ikaw, mutanaw ko nimo igsuong magtotoo. Do you love His appearing? Are you eagerly anticipating that glorious and wonderful event? Na ba kay pagbatig hinam-hinam? Or are you so caught up, nabihag ka ba o nalumay ka pa ba sa mga binuang, mga foolishness na ning kalibutan na, that you lost that perspective na wag kang kanang imong hustong pagpanglantaw? Miingon sa Pablo, whether you die or live, iyaha ko sa Ginoo. I belong to the Lord. Mas maayo pa og mubiya na ko dinhi karon. But it might be more needful alang kanako sa pagpabilin una. I don't know kung moambot ba gyud ang Ginoo during my lifetime. Apan of course, posible man kayo kana nga mahitabo. That's a possibility. Nagatuo ako ni ana, and if I love His appearing, kana anay epekto nga espirituhanon nganhi kanako. Manay gingon ni Pablo. So they live in the light of this promise, ni ining maong saad ug ang pagkatinuod ni ining butang. Karon mo balik ta sa atong sa maong teksto, verse 15. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. Now, ang punto dinhi mao nga we are not going to have an advantage. It's no advantage. Why makabintaha kung bahin ini? Why bintaha to be alive at the rapture? All Christians, ang tanang mga Kristohanon, alive or dead, when Jesus comes to gather us and take us to the place nga iyang giandam alang kanato in His Father's house. Ang tanan kanato, kitang tanan nga mga magtutuo, pagatapukon will be gathered. Why mausa kanato ang may bilin? No one will be left out. So, the pillars of the rapture event, the death and resurrection of Christ, ug ang pagpadayag kang Kristo, the participants, kinsa, all believers, dead or alive, all will be gathered up. Why bisag usa will miss that event? Wala. O ang ikatulong butang nga buot kong imong tutukan dias mga bersikulo 16 o 17 mao ang plano sa rapture. There are some details dinhi nga wa kita diya sa 1 Corinthians 15 or John 14. First, the Lord Himself will descend from heaven. Kini mo ang pagtuman sa saad diya sa Juan 14. I will come. Mo kanay saad. Ayaw kabalaka, don't be troubled. Let not your heart be troubled. I'm going to prepare. Magaandam ako og dapit alang kaninyo, and I will come again and receive you to myself. The Lord will descend from heaven. It's the Lord. It's not an angel.
not a host of angels, ang Diyos mismo. It's the Lord Himself, ang Ginoo mismo. This is not the Lord coming with 10,000 times, 10,000 in judgment on the world and the establishment of His kingdom. This is the Lord, kini mao ang Ginoo, coming personally. It is the Lord Himself. Okay? This is in contrast to Matthew 13, diin ang coming of the Lord in judgment. The angels are the reapers. Sila ang kanang sabay binsayag reapers. Sila ang magkabintaha ba? Sila ang ani. I think that's the right word. Sila ang mag-ani. May hinungdan nga si Jesus diha sa mga buhat. Kapitulo 1, versikulo 11. Nga diyan ang iyang mga disipulo may hangad dito sa panganod niya itong pagkayab ni Ginoong Kristo. Nga nagaingon sa versikulo 11. Which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus which is taken up from you into heaven shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. He has gone away. How did he go away? In the clouds. That's exactly how he is gonna come back. Maura gyapon hitabuha. Inyong nakita siya nga mibiya, you will see him return. You will meet him. He will descend from heaven. Mo kana iyang gigikanan, that's where he has been. John 14, he is coming down. Manaog kini siya aron sa pagkuha kanato ug dadon kita niya ngadto sa langit. That's the grandeur sa mong hitabo. The Lord Himself shall descend from heaven with what? A shout, syagit, singgit. Ang word of command, authority, urgency, akeluzma. Kiluzma. Mao nay gingon og pulong sa pagmando. Word of command, authority, urgency. It's a kind of military term. You would use it to suddenly and forcefully call the troops from being at ease to what? At ease to attention. Okay? Now, but pasabot good na back into your ranks. Get it into position. Now, it means to stand up, pagbarog, and get in line. Mo ko na ang tawag, that's the call. Get ready. Now, diha sa Salmo 47, which is a millennial psalm, we read, atong mabasa kini, O clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. Here, He comes down. This is the call to the dead to rise. Tawag kini siya niadtong mga patay sa pagbangon. Sort of like Lazarus, come forth or come out. Now, diha-diha, ang tanang mga kalag didto sa langit are joined. Usahon, tapuon kini sila. They are joined to the bodies. Okay? Ang uban gikan sa lunganan, ang uban gikan sa dagat, they are all, isang tanan, joined together. Ang uban, mga agipang cremate tingali, they will join together sa ilang lawas. This is the power that Jesus claimed diya sa Juan 5 sa iyang pag-ingon og He has the power of life. The resurrection of life. This is the resurrection. Mao na kini ang pagkabanhaw sa kinabuhi. There's also the voice of an archangel, actually. This is without a parallel in Scripture, by the way. The only mention og usa ka arkanghel mao kini dinhi og didto sa Jude 9 nga si Michael. Okay? Kini usa ka arkanghel, archangel called
It could be Michael, as he is identified with such a resurrection for Israel in Daniel 12, which comes later at the end of the day of the Lord. Now, kung kinsa man ugaling kining maong arkanghel, he had his voice, the voice to the voice of the Lord himself. Ugo niya, aniya ang trumpet of God, budyong o trumpita sa Dios. Ug mubalik ta dito sa karaang tugon, you know what trumpets were. Ipatunog kini nila. They blow these trumpets to assemble. Aron sa pagtapok sa mga katawan. Di na labihas kadaghan sa mga trumpita, budyong dito sa daang pagsaan in the Old Testament. Whenever dinha sila mga festival, kasaulugan, o convocation ba, o whenever there was some kind of kadaugan o triumph, tingali ana ay paghukom. The trumpet in Exodus 19 calls the people to meet with God. The trumpet of assembly, as it could be called in Zephaniah and Zechariah, a trumpet ingon nga ilhanan sa pag-abot sa Ginoo to rescue His people from wicked oppression. Gikan sa pagpanlupig o pagdaog-daog kanila, budyong o trumpita kadto sa pagpalingkawas, a trumpet of deliverance. And there are many trumpets associated with the end times. Many. Kining maong trumpita, mo'y katapusang trumpita. The last trumpet in the sense that it ends, gitapos, mahuhuman ang katuigan sa simbahan, church age. It's not said to be a judgment trumpet, as the trumpets in Revelation 8-11 are. It's an assembly trumpet. Okay? Pagtapok ba? Og dinhi ato makita ang plano. The dead in Christ will rise first. Tingali mo yun kag ang mga Hudiyo dito sa daang pakigsaan, di ba? Hingtuo man kadto sila nga they're gonna have a resurrection. Absolutely, mingtuo kadto sila. Yes, they believe they're gonna be raised from the dead. Nainumdum ka dito sa Hebreanon kapitulo 6. Ang magsusuwat nagaingon in verse 1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Kana, theology sa daang pagisaan. The Old Testament. Verse 2, of the doctrine of baptism and of laying on of hands and of resurrection of the dead and of eternal judgment. Judgments. Of course, ang mga magtutuo dito sa Old Testament nagatuo o pagbanhaw sa mga patay. Bisaad man ka na nila sa Diyos. Okay? Job 19:23. Oh, that my words were now written. Oh, that they were printed in a book. Verse 24. That they were graven with an iron pen and lead in the rock forever. Verse 25. For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth. Verse 26. And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God. Verse 27. Whom I shall see for myself, and mine eyes shall behold, and not another, though my reins be consumed within me. Nagtuo sila sa pagkabanhaw. They believed in the resurrection. Psalm 16 talks about God not letting His Holy One see corruption. And then in the passage I mentioned, Daniel chapter 12, it says in verse 1, and at that time shall Michael stand up, the great prince, which standeth for the children of the people, and there shall be a time of trouble,
such as never was since there was a nation even to that same time, and at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book. Verse 2, and many of them that sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt. As we can see din here, there will be a resurrection of the unjust and the saints as well. Ang daang pakigsaan nagatudlog pagabanhaw sa lawas. So does the New Testament sa atong nasayran. Nakagusto gyud ko ining pagasulti og the dead in Christ shall rise first. Ang nangamatay di kang Kristo mo'y muuna sa pagsaka. Bisag patay na kini sila, they're still in Christ. Sabot ka? Nothing can separate them from Christ. Romans 8 na klaro kayo. 1 Corinthians 15:23 identifies believers as those that are Christ's. Those that are in Christ, death does not separate them from Christ. Nothing, paminaw, nothing, wala, nothing can separate them from Christ. Nothing. So, it is the dead in Christ who will rise first. Then, verse 17, we who are alive and remain still alive on earth shall be snatched up together with them in the clouds. The bodies meet the spirits of saints already in glory. The rest on earth who are alive are transformed on the way up. And we know how fast it is. Nabihan sa kapaspas niya na. Did you know, naibaw ka bag unsa kapaspas ka na? It's as fast as it takes light to flash on the eye. Siga nga mo kidnap sa mata. 1/60th of a second. Ingon niya nakapaspas. We are changed on our way up. Mao kini ang nabantog nga rapture, pagsakgaw sa pinulungang binisaya. Snatched up by this divine irresistible force. This is an interesting word, arpazo. Arpazo is a Greek word. Gigamit kining punga sa Griego nga kahulugan og the taking a kingdom by force in Matthew 11. In taking a kingdom by force. Also in John 10, of a wolf snatching a sheep. Now it is used, gigamit kini diha sa John 10, nga diin our Lord said that nothing, why bisag kinsa ang makalabni, nothing can snatch believers up from the Father's hand. Gigamit usab kini diha sa 2 Corinthians 12. Diin si Pablo gisakmit, snatch up ngadto sa third heaven, ikatulong langit. Also in Acts 8, diin si Philip was caught up and he disappeared. Hinumdum ka? When nakigsulti kini siya sa eunuch, sabi ni saya, kinapunan nga laki. Okay? Kinapunan nga laki, eunuch. Now, most importantly, gigamit pag yun kini diha sa 1 Corinthians 15, 51 and 52. In a moment, in a twinkling of an eye, at the last trump, the trumpet will sound, the dead in Christ will be raised imperishable, and we shall all be changed. Snatched up, transformed into our eternal condition, like the risen, resurrected Christ. And we will be joined together with the dead, sa mga nangamatay, kinsa magadawat sa ilang glorified bodies. Og, I love this. And so we shall always be with the Lord. There will be a reunion. Na ay panag-ius sa pag-usab. Grand reunion. Busaya ka ba kaniya itong nangamatay? We're going to be together. There is a grand reunion. No one's left out. Huwag mo saang mahibilin. We will all be in that glorious final form.
And again, panganod. Kining clouds, panganod, are associated with this. We meet the Lord, dihas panganod. Akong balikon nga kining particular event, dili kini ang second coming ni Ginoong Jesucristo. Dili pa kini. Dili kita musugat, mutagbo sa Ginoo dinhi sa yuta, dinhi hitabuha, kundi didto sa panganod. Okay, sabtana. We meet Him in the air. Meeting the Lord is an Old Testament idea. Og dinhi, it is the experience. Kasi natian kini kanatong mga magtotoo. Og iyang kitang tapukon, og dadon kita dito sa mga lawak sa balay sa amahan, and we will always be with the Lord. Never after that will we be separated. Dili og dili nagayod kita magkabuwag. Kasabot ka. Sabta yun na. Huwag kasabot. Di na ta magkabuwag. Okay? We will always be with the Lord. Iya kitang tapukon o unsa dadun sa mga lawak sa balay samahan, and we will always be with the Lord. Never again will we be separated o di na gyud kita magkabuwag. Now, inigbalik na ni Ginoong Jesucristo dinhi on His second coming. Okay, magtuta second coming. Paminaw niini. Kitang mga magtutuo, we believers, muuban kaniya sa iyang pagtunog din sa yuta. Nga din, iya nang ipahimutang ang final judgment ngadto sa tanang mga dili magtutuo. Iya nang pusgayon, bungkagon, pamatyon kini sila sa dakong gubat sa Armageddon. Ano kadungog kawanini? War of Armageddon, the Battle of Armageddon. Okay? Iya ning pusgayon, bungkagon, pamatyon kini sila. Ug dayon niyang pag-establisar, pagpahimutang sa iyang gingharian dinhi sa yuta, nga mulungtad og unsa kadugaya? 1,000 katuigan. Literal gyud na. 1,000 ka mga katuigan. Ug human niya na, okay, human niya na, we will reign with Him during this period, by the way. Human niya na, we're going to dwell with Him in the new heaven and the new earth hangtod sa walay katapusan. Never to be separated from the Lord. Di na kita mabuwag, gikan kaniya. So, ang mga haligi ning hitabuha, ang mga nang salmot ning hitabuha, ang plano, ug finally, what is the purpose of telling us dining mga butanga? Verse 18, therefore, what? Comfort one another with these words. Nobody's going to be left. God, who is the God of all comfort, comforts His people. Not some kind of an emotional warmth and fuzzy experience. He comforts. Magahupay siya sa iyang mga katawan uban sa kamaturan. He comforts His people with truth. Inumdum ko sa istorya sa kagamayng batang bayi, 5 years old. Kining bata, nagasudong siyang igsuon nga laki nga himalat yun. Pagkamatay siyang igsuong laki, iyang gipangutana ang iyang inahan. O, ma, asa naman itong akong igsuon, ma? Ang inahan mitubag sa bata, tuan na siya miuban kang Jesus. Ug nay adlaw nga we will see Him again. Now, sometime later, nabatias bata nga naghilak ang inahan niini. As she was telling her friend nga she lost her son. Later, kining 5-year-old nga bata nga bahay, miingon nga to siyang inahan, Mami, if someone is lost, when nahibaw gyud kang where they are, is someone lost? Kung nahibaw gyud kang asa siya karon? Never lost in the presence of the Lord. Mao nay leksyon
Din nita mo man ining atong gihutan bahin sa rapture. O di ay gamay nga atong gitukbil bahin sa millennium. 1,000 literal years, 1,000 literal years nga pag-establisar sa gingharian ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta. Dinhi lang una kita kutob o magapadayon pa kita paghisgot og uban pa mga puntos doktrina. Salamat sa iyong panag-uban. Naot nga kamo malamdagan pa og dugang. Yan tong atong hisgutan. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran. Salamat ning adlaw o Diyos. Bani kami sa imong pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, ugma sa imong pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.